Hello mga kabady. Aniya sa kining inyong igsi kabady aron sa pag-Bible study dinhi sa Facebook. Atong ipahiluna ang atong kaugalingon sa pagpaminaw sa pulong sa Dios dinhi sa Facebook mga kabady. Ang atong idulungog. Kung ikaw ugaling adunay mga pangutana, i-type ang imong mga pangutana mga kabady. Kay kana tagaan natong pagtagad sa sunod nato nga Bible study o atong tubagon ang imong mga pangutana. Ug ang tema nga atong pagahisgutan karon o ang topic nga atong pagahisgutan karon mao kining kamatayon mga kabady. Kinabuhi human sa kamatayon mga kabady. Maghisgot kitag kinabuhi human sa kamatayon. Ang pisikal nga kamatayon mahitabo bisan asa sulod o sa gawas sa imong panimalay. Kini moabot bisan unsang takna, buntag, udto, hapon, gabi o kadlawon mga kabady. Moabot kini sa tanang tao, bata o tigulang, babae o laki, dato o pobre, ilado o dili ilado. Walay pilion ang kamatayon mga kabady. Nagkinlain ang paagis pag-abot niini. Pinaagi sa sakit, aksidente, katalagman, gipatay o bunga na sa katigulang. Ang kamatayon dili mapungan sa bisan unsa. Bisan pa moinom kag daghang vitamin, medisina, bisan pa mag-exercise ka, magpaugnat ka sa imong kusog, o bisan pa nga sakto ka sa kaon, dili gyud mapungan ang kamatayon mga kabady. Ang tao moagi gayud og lawasnon nga kamatayon o pisikal nga kamatayon mga kabady. Tanang tao moagi gayud niining lawasnon nga kamatayon. Gawas kung maabtan siya sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo mga kabady. Nan unang pangutana, himuan natong pangutana mga kabady. Timan-i ang mga pangutana mga kabady. Unsay naghulat human sa lawasnon nga kamatayon? Usbo nako ang pangutana. Unsay naghulat human sa lawasnon o pisikal nga kamatayon? Atong basahon diya sa Hebrehanon 9:27. Ingon siya, mamatay ang tagsa-tagsa sa makausa ug tapos niana hukman siya sa Dios. Hebrehanon 9:27. Mamatay ang tao sa makausa ug tapos niana human niana hukman siya sa Dios mga kabady. Ang paghukom sa Dios maoy mosunod human sa kamatayon. Ang matag kalag nga mupanaw niining kalibutana muatubang gayud sa Dios ug muhatag og husay sa iyang kinabuhi mga kabady. Mao kanay mahitabo. Ikaduhang pangutana, unsa ang paghukom? Usbon ko ang ikaduhang pangutana, unsa ba ang paghukom? Atong basahon ang Pinadayag 20 bersikulo 12 ngadto sa 15. Ingon siya, og nakita ko ang mga patay inila og dili inila nga nagbarog at tubangan sa trono. Gibukhad ang mga libro ug may lain pagayong libro gibukhad nga mao ang libro sa kinabuhi. Hukman ang mga patay sumala sa ilang binuhatan nga naisulat sa mga libro. Ang tanan kan sa ngalan wala masulat sa libro sa kinabuhi gitambog ngadto sa linaw nga kalayo mga kabady. Ang ngalan ni bisan kinsa nga dili makaplagan sa libro sa kinabuhi itambog ngadto sa kalayo. Panahon sa paghukom adunay libro nga bukharon, libro sa kinabinuhatan ug libro sa kinabuhi. Unya atong makita diha nga ang mga patay inila og dili nila nagbarog at tubangan sa trono sa Dios. Mao kana ang paghukom mga kabady. Nga ang ngalan ni bisan kinsa nga dili makita sa libro sa kinabuhi itambog ngadto sa linaw nga kalayo, impierno mga kabady. Na impierno, itambog siya ngadto sa impierno. Ikatulo nga pangutana mga kabady, giunsa man paghulagway sa Biblia ang impierno? Unsa man diini ang impierno mga kabady? Una, ang impierno timan-an to ha. Ikatulong pangutana, giunsa paghulagway o unsa man gayud kining impierno? Una, usa kini ka lugar diin ang yawa uban siya mga anghel ug ang tanang mga makasasala pagasilutan mga kabady. Mateo 25:21 moingon, unya moingon siya ngadto sa iyang wala, pahawa kamo kanako kamong gipanghimaraot sa Dios ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalo nga giandam alang sa yawa ug sa iyang mga manulunda mga kabady. Na atong makita diha mao kana ang impierno. Nga atong makita diha nga ang tanang mga talawan
ug ang mga mabudhion, ang mga malaw-ayon, ang mga mamumuno, ang mga makilawason, ang mga salamangkiro, ang mga nagsimbag mga Diyos-Diyos, ug ang tanang bakakon may agom gayud sa linaw nga kalayo. No? Ato makita mga kabady diya sa Pinadayag 21:8, mahulagway ba nimo nga ang yawa ug ang tanang demonyo ug ang tanang mga daotang tao sa kalibutan imong makauban sa usa ka lugar hangtod sa kanturan mga kabady. Mao kini ang mahitabo sa mga tao nga misupil sa Dios. Mga kabady, maimpirno mga kabady. Ikaduha mga kabady, ang impirno usa kini ka lugar diin adunay grabe kaayo nga pag-antos mga kabady. Usbon ko, ikaduha usa kini ka lugar diin adunay grabe kaayo nga pag-antos o kasakit ang impirno mga kabady. Aduna kini mga ulod nga dili mamatay o kalayo nga dili mapalong. Didto ang grabe kaayo nga panaghilak ug panagkagot sa mga ngipon mga kabady. Didto may numdum ka sa imong kinabuhi samtang didto pas kalibutan mga kabady. Mao kini ang impirno mga kabady. Didto magabasol ang mga makasala pero dili na sila pwede maghinulsol. May numdum sila sa mga panahon din ilang giusik-usikan ang ilang kinabuhi sa pagpuyo sa sala. Manghilak sila ug magkagot ang ilang mga ngipon sa dihang ilang mahinumduman ang mga pagmaymay nga gikan sa ilang mga minahal sa kinabuhi nga unta moduol na sila sa Dios ug magbag-o. Dinhi matuman ang panultihon nga walay pagbasol nga naguna mga kabady. Ikatulo ang impierno mga kabady, usa kini ka lugar diin ang mga makasasala hangtod sa kanturan pagasilutan ug mahimulag sila sa presensya sa Dios. Nagaingon ang ikaduhang Tesalonika 1:9 mga kabady, maganto sila sa silot sa walay katapusang paglaglag ug ipahilayo sila sa presensya sa Ginoo ug sa iyang mahimayaong gahom mga kabady. Tinuod makahadlok ang mensahe mahitungod sa impierno. Pero usa kini ka mensahe sa gugma. Gugma tungod kay ang Dios nagapahimangno kanato samtang dili pa ulahi ang tanan nga adunay lugar nga dili maayo. Busa kinahanglan mosulod kita sa iyang pultahan ug mulakaw sa iyang dalan aron makasulod sa lugar nga iyang giandam kanato nga gitawag og langit mga kabady. Atong mabasa diha sa Pilipos 3:20 mga kabady. Nan, ikaupat nga pangutana, giunsa paghulagway sa Biblia ang langit? Di ato usab kuno atong ihulagway ang langit mga kabady. Una, ang langit mga kabady, usa kini ka lugar diin wala nay paghilak, wala nay kasakit, wala nay kasub-anan, o wala nay kamatayon mga kabady. Ingon ang Pinadayag 21:4, ingon siya, pahiran niya ang ilang luha o wala nay kamatayon ni kasubo, paghilak o kasakit, kay nahanaw naman ang daang mga butang. Mao kana ang lugar sa langit mga kabady. Usbon ko, usa kini ka lugar diin wala nay paghilak, kasakit, kasub-anan o kamatayon. Mao kana ang paghulagway sa langit mga kabady o mao kanay lugar sa langit. Ikaduha, ang langit mga kabady, usa kini ka lugar diin wala nay dautan o mga makasasala. Atong basahon diya sa Pinadayag 21:27, ingon siya, apan walay bisan unsang nga hugaw makasulod sa syudad o bisan kinsa nga naghimo sa makauulawng buhat o nagbakak. Ang pasudlon sa syudad mao lamang ang mga tao kansang ngalan nay sulat sa libro sa kinabuhi mga kabady. Nan, ikatulo mga kabady, ang langit usa kini ka lugar diin ang Dios makig-uban na kanato hangtod sa kahangturan. Pinadayag 21:3 atong basahon niyo. Atong basahon, karon ang puloy-anan sa Dios ani ana sa katawhan, magpuyo na siya tipon kanila o sila mahimong iyang katawhan. Ang Dios makig-uban kanila o siya mahimo
nga ilang Dios. Pinadayag 21 bersikulo 3 mga kabady. Mao kana ang paghulagway sa impierno ug ang paghulagway sa langit mga kabady, ug mao kini madawat sa tao human sa pisikal nga kamatayon. Kung nakapangandam ka na kay Hesukristo sa imong kinabuhi, nakadawat ka ni Ginoong Hesukristo, imong madawat ang dapit sa kalipay. Kung wala kay Kristo, namatay ka, wala kay Kristo mga kabady, imo sang madawat ang dapit sa kasakit mga kabady. Nan ikalimang pangutana, kanus-a kita mag-andam ni ining kinabuhi nga human sa kamatayon? Osbo na kong pangutana, kanus-a kita mag-andam ni ining kinabuhi nga human sa kamatayon? Atong basahon ang Lucas 16:27-28. Nagaingon, ang dato mitubag kun mao kana amahan, hangyoon ko ikaw nga imo untang ipadala sila sa ro ngadto sa amo, din ako may 5 ka igsoong lalaki, paadtoa siya ron sila kapasidan-an ug dili mahianhi ni ining dapit sa kasakit mga kabady. Duha ka tawo ang nangamatay. Niini nga pasahe sa itaas, mihangyo ang dato nga ipadala sila sa ro ngadto sa iyang 5 ka igsoon aron kapasidan-an sila samtang buhi pa, aron dili mahiadto ni ining lugar sa kasakitan. Nasayod siya nga nagpuyo usab sila sa sala sama kaniya, ug kun sila dili moduol sa Dios o mabag-o, mahiagom usab sila sa impierno sama kaniya. Kanus-a ba kita mag-andam sa umaabot nga kinabuhi? Karon mga kabady, karon samtang buhi pa kita. Ayaw na hulata ang ugma, basin ug ulahi na kaayo ang tanan. Ang yawa gusto nga dili kita mutuo nga ang langit ug impierno tinuod, aron dili ka mangandam ni ining kinabuhia mga kabady. Ikaunom mga pangutana mga kabady, unsaon nato pag-andam ni ining kinabuhia nga umaabot? Usbong kong ikaunom nga pangutana mga kabady ug katapusan, unsaon nato pag-andam ni ining kinabuhia nga umalabot? Atong basahon ang Lucas 16:29-31. Nagingon, si Abraham miingon, atoa dito si Moises ug ang mga propeta nga nagapasidaan kanila, sila nay mahibalo sa pagpamati sa ilang isulti. Ang dato mitubag, apan amahan kana dili paigo kung adunay mabanhaw ug moadto kanila, mamiya gyud sila sa ilang mga sala. Apan miingon si Abraham, kung dili sila mamati kang Moises ug sa mga propeta, dili gyud sila makabig bisan pag may mabanhaw. Lucas 16:29-31 mga kabady. Makita nato sa itaas nga mga bersikulo ang tubag ni Abraham sa hangyo sa dato nga ipadala sila sa ro balik sa kalibutan aron pahimangnuan ang iyang 5 ka igsuon nga lalaki. Gusto sa dato nga aduna gayoy mabanhaw gikan sa mga patay aron sila motuo ug mobiya sa ilang mga sala mga kabady. Apan giklaro ni Abraham sa dato nga aduna nay mga buhi nga alagad sa Dios nga nagawali sa mensahe sa gingharian ngadto kanila. O kung dili sila maminaw, wala na'y mahimo aron pagluwas kanila. Unsaon nato pag-andam sa kinabuhi nga umalabot? Mga kabady, kinahanglan maminaw kita sa mga tao nga gigamit sa Dios aron pagpahimangno kanato ginamit ang iyang pulong nga mao ang Biblia mga kabady. Kinahanglan di ta nga maminaw ta sa mga tao nga nagwali sa pulong sa Dios aron nga kita makapangandam sa atong kinabuhi sa dili pa moabot kanato ang atong kamatayon mga kabady. Kinahanglan nga sa dili pa kita mga matay, kinahanglan nga imong madawat si Ginoong Hesukristo nga Ginoo sa imong kinabuhi mga kabady. Busa ang umaabot nga mga pagtulun-an magtudlo kanato unsaon nga
nga masiguro gayon nato ang kaluwasan. Busa ayaw pakyasa ang paghuman niini nga mga leksyon aron maandam gid kita sa kinabuhi nga umalabot ug masangkap aron sa pagtabang sa mga wala pa maluwas. Karon ang pag-andam sa kaugalingon og dili ugma kung patay na kita mga kabady. Ang pag-andam sa atong kaugalingon dili ugma mga kabady ug dili usab kung patay na kita. Ang pagpangandam sa atong kinabuhi karon mga kabady. Busa anhin lang takutob mga kabady. Kung ikaw aduna may mga pangutana sa atong Bible study, i-type ang imong pangutana kay ato kanang tagaan og pagtagad ang pagtubag sa imong mga pangutana mga kabady. Og shout out sa akong tanang kumakaigsuonan diya sa Bantayan, Sitio Bantayan, Cordoba, diha sa GCKG Church mga kabady. Praise God. Og shout out usab sa pastor nga nagdumala diha nga tuwa karon sa US ni Pastor Lilian Guanzon uban sa tibok niyang panimalay siyang kaparis siyang ambana uban siyang anak. Hallelujah, praise God. Ako kumong shout out diha tanan pastor, praise God, hallelujah. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Busa mga kabady, ang Dios nga nagabuhat sa langit ug sa yuta ug amahan sa atong Ginoong Kristo ug dinyugan sa Espiritu Santo magapanalangin kanatong tanan. God bless mga kabady.